Hello mga ka-listeners, good evening ug ang oras alas 10:25 sa kagabion mga ka-listeners, nagabihan jud. Ug karon nag-upload magbasa nya na basahon dahil human sa aning drama no para di na ingog. Di na ingon og langan ang ato ang pagpaminaw sa drama no. Nya nadugay-dugay kita mga ka-listeners kay di man ko gilakaw. Nga karon di pa ko ka-sure ani og karong oras karon alas 10:26. Di ko ka-sure mamta na po ni kadlawon mga ka-listeners kay ang pag-mix magud ani umabot isang oras. Dayon ang pag-upload nag-agad sa internet nga perting hinaya ang data. Muna nga makatulog di ko usahay mga ka-listeners og pinaabot no. Para itong naay munyika nga drama. Nakatulog mo ko mga ka-listeners. Na failure pag yun. Pagmata na ko pagkadlawon, na failure ang pag-mix. Balik na po mix mga alas 4 sa kadlawon. Dayon nakatulog, balik na po. Mga to ganina, buntag na gid ang sa itong rasa, hapit na alas 11 na siya na ako ano. Alas 10 ba ito kapin na upload ang munyika part 2. So karon di ko ka sure og makadlaw masayo ni or makadlawonan ba. Basin maugmaan na po ni mga ka-listeners no. Ga-vlog ko daan noon alas 10. Karon alas 10:27 na. So hinaot unta nga ma-upload na to ni no nga di pa makadlawonan or kung makadlawonan man bisag mga alauna lang sa kadlawon. At least di mabuntagan ba. Pero try lang nato mga ka-listeners kay og buntagan no choice, and at least atong gipanikamutan nga ma-upload mga ka-listeners no ang part 15. Ug di ta maglangan mga ka-listeners, paminawan niyo ang part 15 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Nagtuot nga sila nga malas tukuran og bahay kining dapita. Oh, Joseph, may tao sa sud sa nasunog na bahay. Oh, dini ka lang. Oh, Joseph, ayaw! Oh. Ay, pagawas niya, sakyanan. Oh, usaon naman ako daotang tao ka nang naa sa nasunog na bahay. Oh, tuwa na si Joseph. Milipot siya sa parel. Usapay akong buhato nini. Bahala na. Sundan ako siya. Magpalayo lang ko niya. Oh, wala gid siya sa luyo sa parel. Hayan magkapaingon si Joseph. Hoy! Oh. Lumitag! Kumusta? May misugat ni Joseph sa ilawom sa kahoy. Oh, Dili lang kumudool na lang. niya pa ka din, Noy? Oh, pero na ako sa ubo sa bahay ni Fidel. Akong anak ba, suka sa sunog, wala mang balik din eh. O mo ba? Kumusta naman mo? Kumusta na si Dorina? Nakailas yan ako. Dili lang kumupadaol na. Oras sakyanan, Noy. Naglain ng lawas. Ako lang nagsusi din kung naon sa ning dapita. Okay na ba yung mga asawa, doktor? Okay naman, Noy. Ay, pero mo nag-uol kami sa tabo naman Dorina, Dok. May kay nagkagawa siya sa ospital. Okay naman siya. Ikasulti naman kay si Taro. Oo. Ay, bunga lang yun tos nag-uol, mga nalibog si Ma'am Dorina. Nervous breakdown, may tawangan na, Dok, mga ba na? Oo, Noy. Mahimo ba siyang ikasulti? No, dili mahimo, Noy. Sige, di lang ko magtugay, Noy, ha? Kinalang makabalik na ko sa auto. Dok, Anong dili pagid ka na si Joseph kay mamat ko ang iyang mga kaila. balik-balik po nga din eh, Dok. Oo, Noy. Mubalik na ko. Ay, sige, mula ako sila ko sa unahan, Dok, kay may palito ko si Babaw. Sige. Ay, sige, Dok. Kinang na makabiya na midin si Dorina. 'Di, 'di, 'di. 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 '
Yan na pa yung si Joseph. Ug, wala ang tiguang si Eloy. Usa makibuti pasabot sa ilang gipanagsultihan o sa tiguang. Ato na ding silingan sa una ang tao nga imong nakita. Mamauli na ta. Wala tayo mahimo din eh. Aon sa man, ganaan ka pang mutanos palibot? No. Dili na. Okay, sige. Mamiya na lang ta din eh. Okay. Kinsa man di ang tao nga nakita ta. Nagkasulti ba mo? Oo, si Noy Edmundo. Amahan sa kong amigo din sa una, si Fidel. Ang ilang bahay, naasaluyo sa tumbay, nasunog sa... Mao pa. O niya, hain naman sila karon mamuyo? Naana sa ubos. Aon sa man. Unsa may gusto ni mong kanon karon? Wa ko'y ganang mukaon. Kinahanglan mo kaon ka, sweetheart, okay? Mahadlok kid ka nga mawa ko ni mo, Joseph. Oh, unsa ko ng pangot? Tubagal lang ko. Mahadlok kid ka nga mamatay ko unsa. Natural, asawa ta ka. Ug buhaton ko ang tanan nga di ka mawa na ko. Nawa ng atong anak Dorina. Ug di ko makadawat nga hangtod ikaw mawa pa nako. Joseph. Mabuang na tingali ko kung mawa ka pa nako Dorina. Joseph. Mahal ka. Mahal ka kayo. Salamat. Pero ikaw ang nag-ungaw sa kakuyaw, Joseph. Ikaw ang gustong ipapatay sa tao nga wa na to maili. Ay kabalaka. Unta ko na kung higaling na kong pulis ugma. Basin ko may update na bayan sa mga tao nga gusto mong patay na ako. Ayaw lang yun pagkumpiyansa. Mag-all sa day ka kung mawa ko nimo, Dorina. Banat ka, Joseph. Og dako ka nagkabahin sa akong kinabuhi. Wag ko nimo pasagdi. Bisan ko naingon ko ni ini. May di panumpaan ta sa altars kami yun. Nga sa kalipay ko sakit, mag-inunungay ta. Salamat. Ug unungan tasap ka, hangtod sa katapusan pinitik sa kong kasing-kasing, Joseph. Okay. Kung sa'yo gusto ni mong kanon. Unsa na inahitabo diha, Dopoldo? Nangaon sila sa restaurant, boss. Ihulagway sila. Unsa man? May problema ba sila? May kahadlok ba? Boss, wa na sila ikahadlok. Malipayon na sila nga nanood sa kananan. Panuway! Boss, kalma lang, boss. Ayaw lang kasuko. Nagbinag-o ka, boss. Ayaw ko iingna nga. Nagselos ka sa doktor. Ako nang asawa si Salome Puldo. Pero wa naman kay gugma niya din, di ba? Hilom na. Ipakisgot ang gugma. Boss, kung ang bracelet man ang imong gustong kuhaon gikan ni Salome, ako na rin ipasnatch. Unsa? Dagang kong kailang ang mga snatcher, boss. Ako na rin ipasnatch. Unya akong mas nuts na kini. Unsa pa may gamit ini? Si Salome lang ang nahibaw kung unsay gamit sa mauyawi. Naunsa ka man, Dopoldo. Napiktuhan na ng utok mo sa presuhan. Wa, boss. O sige, bantay na lang na sila kung asa sila paingon. Maor kinakumbaton, boss. Magsunod-sunod ang ko nila. O niya, mo report na ko nimo. Oh, pero kung mula ka si Salome karong sunod ka mga adlaw, tawgadayon ko, Dopoldo. Kay murag panahon na sa magkita mi. Oh, okay, boss. Okay, sige. Bye. Bye, boss. Maulit trabaho. Maniid lang. Pero, kuyaw sa kung masigpatan ko nila. Mga mag-amping lang ko. Palayo lang ko gamay.
gamay rugod ni mo gikaon rin ha. Dili makayo na ako nga magbusog og mayo. May nakahasal ba ni mo? Okay na ko. Dorina? Nga nung ibarog ka? Diyan lang ka ha. May tanaon lang ko. Mubalik din ko. Dorina, asa mo ka? Pabutal ko na, Joseph. Ba, kailan ma-absent ko sila. Tuwan na sila pa ingon sa parking lot. Uy, si Salome. May gawa siya sa restaurant nga nagdali. Naunsam na siya. Uy, tuwa siya pa ingon sa parking lot. Oops. Akong siyon. Kung nag-unsa na siya sa parking lot nga, kusog magkang lakaw. Mapasalipod lang ko yung ini mga tanong. Mayo kay matabunan sa akong kao ang akong naong kung ako rin ipayong yon. Tuwa sa Salome. Midool sa kanya po ha. Misakay na sa auto ang babae ug ang bata. Excuse me? Excuse me? Tuwa na sila. Nagdali siya sa pagbiya. Gano'n magka... Dorina? Dorina, naunsa mo ka? Anong kalit man kami gawas? Kinsa may gusundan ni mo din? Joseph, ang bata nga kauban sa mistis ang babae. Parehas siya og naong ni Baby Elizabeth. Unsa? Mao ka na ang nakita nako. Apan, dali sila nakabiya sakay sa ilang sakyanan nga puha. Dorina, may rasad nga wanin mo sila manabti. Kuyaw kung magduda sila nimo, nadautan kag tuyo nila. Gusto naman ta kong klaruhon ang dagway sa bata. Kulot kayo si og buhok. Unya, gwapa. Gwapa kayo siya. Parehas sa retrato ni Elizabeth. Ay, Okay, I'm sorry. Sorry kun... I'm sorry kun mura na kong buang sa akong mga gipambuhat, Joseph. Desperada na lang dyan ko nga makita na ko ang bata. okay. Dali na. Mamauli na ta. Adto na tas bahay magsulti bahay na anak. Uy, Loy, Pag-ilis lang mo na, Dorina. Loy, naunsa man ang duha. Wa may tingog-tingog sa ilang pag-abot. Ay, ba't tawag mo? Magalaan maghapon ang naong ni Ma'am Dorina. Mura yun ang harbagan ka sa problema. Mao gyud tingali ni bation kon maamnesia ta, Loy. Malibog ta, unya gusto tang mainumdum sa nga nangagi. Pero di man ta makahinumdum, maong saputon ta. Ay, gusto nyo galing. Ay, kahinom ko sa akong tatay sa una. Ay, mukalit singgit nga mangita siyang pinustos. Mao ba? Oo, ay buntag lagi basta dili mo makita niyang pinustos. Ay, sa potong yung maayo eh. Masok ko nga, nakalimot siya kung hain niya mabutang. Na, labaw na gyud kon makahibaw ka nga na amnesia ka. Parehas ni Ma'am Dorina ba? Ano ko na? Ngawa na gid ako maapsi ang bata kaganina. Mura man sa ko silang nagdali. Laom ng gabi. Naginuktok kapag yapon din sa gawas. Naguna-una lang ko sa bata nga parehas og naong ni Elizabeth. Sa akong tanaw, mga 6 anyos na sab siya. Dorina. Hangyon talang ka. Nga ayaw pa da sa imong kay guaws nga makita ng atong anak. Kay basin kung mapasangilan ka ug di maayo sa ginikanan sa bata nga imong duulon. Gusto lang ko mutanaw niya. Husto na. Okay? Katog na lag-una, wa pa ko duka. Okay, sayo ko mula kaugma. Ani ka lang sa bahay ha? Oh. Poldo. Boss, dali ako di mo nang katultol din sa akong taguanan. Ikaw na lang mag-ako. Tode ay unsa matong imong report kagahapon. Biragod klaruha to. Boss, una, misulti na ko nimo nga, nanood sila agkatanan, gikan sila sa nasunog nga bahay. Mhm. Unya, boss, pag-abot nila sa restaurant, nangaon sila.
Unya taon-taon, nakita na ko si Salome, boss, nga nidalig gawas. May gisundan siya. Dali siyang paingon sa auto nga puwa. Kang kinsa man ang maong auto. May babae ug bata nga nanakay sa mga auto, boss. Mga dato, god. Unya, gisundan ni Salome. Murag gusto siya maghisulti, pero dali nga nakabiya sa parking lot ang puwang auto. Mao na, boss. Ano ka, no? Ug unsa tong giingon mo? Gikan sila sa bahay nga nasunog? Mao na, boss. Mihunong ang ilang auto dool sa bahay nga nasunog. Wala ko makapaduol dito kay hawa ng palibot. Way makapasalipod na ako, boss. Nagpaabot na lang ko nga mularga sila pagbalik. Sumaon to, boss. Padawang nadayon sila sa restaurant. Dupuldo, Boss, anhi una ko dinhi sa imong taguanan. unsa? Ugma kun mulakaw si Salome, kinahanglang masundan ni mo siya kay makikita sab ko niya. Unsa man nagkasabot ka sa kong gisulti, Dupuldo? Boss, uy. Nagsabot kay ko. Gusto na sa kang makikita ni Salome. Mao nga anhi lang una ko sa imong gitaguan. Aron dali ra sab kong makasunod kung asa ka man paingon dinhi sa syudad. Tuod kang kinsa man kahatong bay nga nasunog ang ilang giadto, no? Ambot, boss. Diin maning dapita. Ato na ko, ha? Manawag lang niya ko ni mo Derisbay. Okay? Ay, nakugunaon na, Joseph. Focus sa imong trabaho. Huwag ay pagkumpiyansa sa mga tao sa palibot. Okay. Salamat sa concern, sweetheart. Bye. Salamat. Salamat nga sa iyo siya, Milakaw. Mag-ilis ako. Balik ko na ko ang nasunog na Mumbai. Hello, Dupuldo. Boss, milakaw ng doktor. Wa mo ko yung si Salome. Unsa man? Sundan akong doktor ug tiwasan? Ayaw na. Mipalpag ka na sa una ni mong attempt. Nagpasabot nga di malason ka. Si Salome na lang ang focus eh. Okay, boss. Kung mugawa siya sa bahay nila, tahog gadayon ko. Nang Lingling, Ay, Nang. ma'am, nag-ilis lagi ka. may palito lang ko sa butika ug may atuon sab ko, importante. Ug kun manawag man gani si Joseph, ina nga milakaw ko ug sinoy Loloy ang akong driver. Ha? Noy Loloy? Ay, Noy! Ay, ma'am, hindi ako ay mamdurin na. Ay, nakailis ako, ma'am. Ma'am, dinalian din ang imong lakaw, ma'am? Oo. Dali na, Noy Loloy. Ma'am. Driver you are calling from is busy at the moment. Please try your call later. Ha, ino ka ni si Eman? Dili man mo tubag kung tawgan. Ugwa sab siya mo pauli kabi. Mura man nakilipat-lipat na ko ining tawhana. Unsa man? Doon na siya laing nabisihan? Ha? Bibo? Ma'am, may isugo ka, mamika. May lakaw ba ang grupo gabi? Waman, mamika. Kun mauna. Lain ang lakaw ni Eman gabi. Lain, ma'am. Kaysa mali ang ginang mga tao. Waman, ma'am. Siya naman ang binakaw. Nagbutor man ganito. Ang big bike. O, isa manuay siya musulti ninyo kung asa siya paingon? Waman, ma'am. Panuway. Ay, ma'am. Ay, asa mayroon na ini. Ay, liya naman sa highway. Sa among karaang bahay nga nasunog ni Loloy. Ha? Ay, mag-unsa man ka dito, ma'am.
Gusto lang ko muduaw sa maong dapit. Magplano kung unsay sunod nga buhaton. Okay, ma'am. Asa man ang dapit, ma'am Dorina. Agoy, si Dok man kaning nanawag. Hello? Hello? Nanglingling? Dok, Paliw ko biyahe ni Dorina. Tawag siya. Mag-exulti ko niya. ay, Dok Dong, sorry gyud nga wa dayon ko makapahibaw nimo ha, pero may lakaw man tos Ma'am Dorina, uy. Unsa? Asa na siya paingon? Misulti ba siya kung nasa siya? Ala, wa ra basab. Nagdali man to siya, uy, ug iya bayang gidas luloy ay. Mo ba? Ayaw lang kabalaka, Dok. Kay to ang mas luloy nga makabantay ni Ma'am Dorina. O gawas pasab. Karatis yan man tong asawa ni mo, Dok. Dili ka ngayang mahadok kung pariglahan to. Sige na lang. Tawagan lang niya ako kung mauli na siya. Di siya mutubag siya yung cellphone. Na-mute tingali, Dok. Ay na sila, Dopoldo. Boss, mibalik si Dorina sa bahay nga nasunog, boss. Di ako sa layon ang lantaw. Kay hawan doon sa nasunugan. Mao ba? Okay, sige. Diha ka lang, Dopoldo. Kay buapas ko diha. Di nilang kanululoy ha. Ayaw pagbiya din sa sakyanan. Asa man ito kapaingon, ma'am? May pagkikitaan lang ko anang mga kabalayan sa ubos. Dili makasud ang auto dito. Kinahanglang lakton ni nako. Ay, mag-unsa magkadyas kabalayan sa ubos, ma'am, ha? May bawraw niya ka, niluloy. Ha? O kung manawag si Joseph, ayaw siya tubaga. Aron dili ka maproblema. Ay, ma'am! Ma'am! Ay, na. Ay, wag na. Ay, kuwan na. Ay, patay ko iniyon kung manawag ang doktor. Oh, di lang doon ako tubagot, eh. Aron dili ko maproblema sa kung ito pag... grabe. Ay, dali araw nakalugsong ni Ma'am Dorina paingon sa kabalayan sa ubos. Hain makadini ang bahay ni atong Fidel. Nagisgutan nila kagahapon ni Joseph. Ay, narantigwang. Nara si Edmond. Mayong adlaw. Ay, Noy Edmond, kumusta? Wala ka makailan ako? Wag ko makailan mo. Pasino ako. Pero, kinsa ka man. Ha? Wag ko makailan mo. Huwag kita makailan ako? Pasino ako. Wag ko makailan mo. Ako si Dorina Berdan. Ang asawa ni Dr. Joseph Berdan. Ikaw? Pero, ma'am, di man kasi Ma'am Dorina. Lahi man kag naong. O siya maning imo, inan dito. Bago na sabing mudo sa inyong mga sindikato. Ha? Ayaw kong ilaladay. Tiguang na tuod ko. Pero dili may tabo nga malimot ko sa naong ni Ma'am Dorina. Kay permito sa amo sa una. Maulayas ka lang. Kung di ka gusto nga magtawag kong pulis. Ayaw! Kumaw, layas na. At itong pangilan sa uban. Oo. Saan naman yung panuaya mo? Ispirado naman kayo mong magigan. Unsa man ni? Nganong man ni? Nganong wa man siya makailan ako? Unsa magiging ay nahitabo? Dopoldo, hain naman si Salome. Wa pa man balik sa sakyanan, boss. Taod-taod naman itong mabiya. Gibilin na niyang driver nila sa sakyanan. Diin man jud siya paingon. Dito sa kabalayan sa ubos.
Nag-unsa magha siya ang kabalayan sa ubos. Dili ako si Dorina. Klaro kay sa pananaw sa tiguang. Dili ako si Dorina. Kung mao ka na, kinsa magyuday ko. Hoy! Saan ka? Dito ka! Tagang lumala! Sorry! Sorry! Naglibog na kong sabot ini mga pangitabo karon. Usa man ni mga hitabo ka. Ano man kini? Mabuang na ko nga maguna-una ini. Nganong wa magin makailan ako at iguwa nga nakailan ni Joseph. Ay, hala. Hala, kung sa mo dun ka sa mga na sa ubos kabalayan, ay, ganyan na naman siya dito. Ay, patay. Ay, nanawag ng doktor. Ay, maputos ko atin na yung kain. Hello, Doc? Hiloloy, ikaw ba kauban karon Dorina? Ing na siya nga makigsulti ko niya. Dok, kuan, Dok ba? Ay, kining, wak man sa akong dool karon sa Ma'am Dorina. Ay, ito naman siya paingon sa kabalayan sa ubos. Unsa? Wa ba siya musulti kung mag-unsa sa ubos? Ay, wak man sa Dok. Hain man di mo karon. Ay, di amin may dool sa bahay nga nasunog. Unsa? Sige, pangitaas Dorina. Susuya ko nag-unsa sa kabayan na ng anang dapita. Ay, Dok. Pangitaan lang siya. Ayaw pagpailang nga doon na kay gipangitaan ng dapita. Ay, Dok. Sige, bye. Ay, bye. Boss, ang driver. May gawas dito sa auto. Oo. Bilugsong siya sa kabalayan sa ubos. Mangita na gito ni Salome, boss. Nag-unsa man ka si Salome diha. Unsa man, boss? Akong sundan? Ayaw. Ako na mo sunod. Bantayan lang ka ng sakinan diha, kaya tingalig mo kalit og balik si Salome. Yes, boss. Nag-unsa man jud ka si Salome diya sa kabalayan sa ubos. Asa man kong mangitag tubag sa akong mga pangutana karon. Kung dili ako si Dorina, kinsa man di ko. Kinalamay ba ako sa tinuod? Sa tinuod, Jud! Taxi! Sa San Jose Street, ah? Ay, hala, ay. Ay, wak man dinis kabalayan sa ubos sa Ma'am Dorina. Ay, hain makali siya. Ay, hello, Doc. Hain ka naman karon. Ay, yan, ako sa kabalayan sa ubos, Doc. Ay, wak man dinis si Ma'am Dorina, Doc. Ay, Doc, pasalo ako, Doc, ha. Ay, nangutanan ako sa mga tao dali sa aglianan, pero wak may nakabantay niya. Kinuo ko. Ay, na, Doc, ang sabay buhaton ako. Balik na lang sa sakyanan. Pabuta siya dito. Ay, Doc. Wa man din sa karsada sa ubos si Salome. Hain makita siya. Kinahanglang makita na ko siya. Yan ata sa State, ma'am. Lugar lang. Di pa ba? Yan ako pliti, oh. Apa, pam? Mao na ni ang giingon sa babae nga nakailan ako. Mao ni ang akong gipuy-an sa una. Kadagpo sa mga bahay din, eh.
Tinuod gid ka nga nakapuyo ko inindapita. Pero kung tinuod man ang gisulti sa babaeng kidnapper, hain man ining baya ang akong bay. Oops. Uy. May balik ang driver sa sakinan. Pero, nagkinusara lang siya. Hain magkasa sa lumi. Nga nang wao man siya mabalik. Oh, uy. Ang driver, may kasulti sa phone. Ay, look! Ay, wag hapon mabalik dahil sa auto si Ma'am Dorina. Ain mo ka sa karon. Ay, nakasulting gani og bahay sa usas sa mga bahay diya sa Ubostok. Ay, basin doon na sa kaila mga gianha diha. Ha? Ay, unsa maning napita ang among gianha dok, ha? Ay, tangkay sa maning bahay din hingan na sunod. Amo ka ng bahay sa una. Ha? Ay, unsa ko di ay. Ay, kung mauna, ay nakikita ko si Ma'am Dorina sa mga singan ninyo sa una. Ay, nakikimama na ito, Dok. Luloy, ay gid pag uli kung di mabalik si Dorina diya. Ay, tawagin na lang siya, Dok. Gitawagan na nako siya, pero di mo tubag. Saan man ako pag-ilang ako gipuyan ininapita. Kadagko sa mga bahay din eh. Ug katag-asakate. Pero, ay usa nga gamay-gamay. Pero, sarado man sa pang-gate. Asa magyud ka ang mga baya nga naglinya ang akong bahay. Husto. Tawagan ko siya. Uy, daghaman daig miss call din si Joseph. I'm sorry, Joseph. Pero dili pa ko gusto makigsulti nimo. Mutubag lang unta siya dayon. Hello? Kizane? Si Salome. Oh, nganong nadawag bang ka? Aon sa man, mubalik ka nagtrabaho? Ari ako sa kumbay sa San Jose. Uy, naa ka sa imong bay? Oh, di ako. Pero doon ako'y problema. Busa ari ako. Karon dayon. Okay. Importante man ka ng sabutan na to. Sige, paabutan ko diha. Bye. Bye. Unsa magyud ka ang akong madiskubrihan inidapita. Hain magyud ka na naglinya ang akong bay. Hello? Nang Lingling, nauli na ba diya si Dorina? Hello, Dok, wa pa magyud, Dok. Uy, wag yun ni mo siya makontak, Dok. Wag yun. Gibiyaan niya si Noy Luloy sa dapit sa nasunog ng bahay. Unsa? Hala, wa ka to siya makidnap? Oh, Nang Lingling, kung mauli ka diya si Dorina's bahay, tawag ako ha. Oo, sige, Dok. Sige, bye. Bye, Doc. Hala, no. Ay, nagpabadlong na manig maayos yung banas, Ma'am Dorina. Hain madeka siya. Pero, sila mas luloy ang nagkuyog. Ganong nagkabuang naman ang doktor sa pagpangitan niya? Hello, boss. Dupoldo, unsa na may naitabo diya sa nasunog ka bahay? Boss, napaghihapon ang driver, boss. Nagpaabot paghihapon ni Salome. Gipangita ko na sab siya sa tanang daan dool diha. Apanwa gyud siya. Wa ka hato musibat, boss. Musibat? O gano musibat man siya? Klaro kaayo nga doon na sa importanteng tuyo ang nagdapita do puldo. O kana ang kinahanglang mahibawaan ta kung nganong miabot diyan ang dapita si Salome.
Hain na makaamabay. Si Joseph na sadong nanawag. Dili lang gidunan ako siya tubakon. Kaya tingalig masipyat ko sa akong ipanulti niya. Sorry, Joseph. Pero, ako na ning nasugdan sa pag-ukay ang mga panghitabo karon sa akong kinabuhi. Kinahanglan nga ako kining humano na. Salamat. Salamat nga may surrender siya. May taksi na nga napaingon din eh. Ang babae na lang unta ka na. Nagbarog-barog ra magug ka diha. Ngano wa pa magkamuso sa inyo? Kuan. Wa ko yawi. Unsa? Wa kay yawi? Og mauna nga gipaanhi ko nimo kay wa kay yawi? Tabangi ko nga makasud sa bay. Ay, naunsa ka man, Salome. Nagkahinay naman ka. Kuan. Tungod ni sa akong sakit. Oh, unsa man gyud ang imong sakit? Nganong kalitra man kang nawa? Kuan. May tumor ang akong utok. Unsa? Uy, kakuyaw ko din ang sakita. Mao ka na. Ug may mga higayon nga malimot ko usahay sa mga pangitabo. Uy, ayaw kong ingna nga nalimot ka nga. Mao ka na ang imuhang bay. Gitudlo niya ang medyo kamay nga bay. Wa ko malimot, ana, pero nalimot ko kung asa na ko nabutang ang yawi sa gate. Uy, hala no. Apektado na gyud ay ang imong sa imuhang tumor. Kay nalimot naman ka. Nga adto ta sa luyo mo agi kung musud ta sa inyo. Salome, naunsa man ka? Unsa ba naoperahan ka sa utok? Ha? Oo. Naoperahan ko. Niya pa magani ang akong uwat sa akong uo sa agi sa operasyon. Dali, sunod na ako. Unsa man, nakay tambal nga daddy, ha? Kay basig atakihon ka lang og kalit, ha? Di ra baka na ako madaw sa ospital. Ha? Kay, nga naman. Ay, nagtago-tago sab ko. Dili ko magpaapo pa sa mga tao sa gobyerno. Panigurong daan ba? Dali na. Una lang, nagsunod ko nimo. Grabe gyud ang sakit sa imong Mao di nga nawa ka, kay naoperahan di ay ka. Oo. Mauna. May agianan din sa kilid sakit. Abi mo, gikapoy na masab ko sa akong trabaho, kay kuyaw man kaayo ning atong propesyon. Pero, sayang man sabgud ang kwarta. Mabitaw nga, may pahuway sad ko. Gawas nga, nasakit ko. Nahuna-una na ko nga, mo retire na. Dako tingali kag halin sa katapusang bata, no? May picture kong kaniya. Mao na imong gipakita sa imong bag-ong connection. Mao daing nasuko og maayo si Mrs. Grace. Ni anata. Pultahan? Pultahan. Ayaw kong inang nalimot na sab ka. Nga mauna ang pultahan sa imuhang bay. Nahinumdum na ko. Pero ang yawi. Ang yawi, imo ra gyud nang taguan. Ni ara na sa palibot. Ha? Ato ring ukayon ang palibot. Anang ilawom sa kaang, posible nga imo nang gibutang diha. Nganong nahibaw man ka nga ako nang ibili ng yawi din sa ilawom sa mga kaang. Ikaw may nagsulti na ko, ana. Nga kung maapiki ka sa pagpauli, unya naakay daang baligya, anhi ko musod. Kanang kaangan ako makuha ang imong yawi sa una. Bebe, ako na lang kuha. Uy, wa na
naman dinhi ang yawi? Dinhi raman to nako makuha sa una. Naaraman din mo gibalhin diha ang yawi. Anong nahibaw man ko nga naa diha ang yawi? Dali na. Ato na ding ablihan ang imong bay. Bingo! Sud na, mahal nga prinsesa. Karon, nga nakasud naman ka, tawgal lang ko kun magkinahanglan ka sa akong tabang. Kung mubalik ka sa grupo, ingnalan ko. Pero, arinatan ni Mr. X. Ni Mr. X na tamang pasakop. Ayaw na gyud pakita ni adtong Mrs. Grace kay nasuko tog maayo nimo. May mo pang muhangyo? Unsa ba ka na? Nga walang takaysultihan bisan kinsa nga may balik ko? Kagamay, ana. Sure. Sige. Sige na, bye na. Ako ning bay. May bay ko nga. Ako ka ng picture ang nasa pongpong. Kung mao ka na, ako ginaning bay. Ug usa ko kadautan. Kidnapper ko. Pero anong naa na magkukaroon uban ka, Joseph? Nganong siya man ang akong bana. Nga amahan man siya sa batang gikidnap ni Elizabeth. May gitago si Joseph nako. Do na gyud. Pero naibaw ka siya bahin inindapita. Antino, ako kang pasyente sa ospital. O wa kay Kayla. Nahinumdum na ko. May sulti si Joseph nga nahimo ko niyang pasyente sa ospital. Og Sadyang naayo ka na sa imong mga samad. Gihatod ko ikaw sa inyo. Apan, di ka na gusto mo pauli kay may gilikayan ka. kun mao. Ako di ay andunay kitaguan kan Joseph. Ako ang dautan. Wag ko may bawo sa imong gigikanan. O kung unsa ka, Dorina. Tungod kay di ka na gusto nga iskutan eh. Gusto ka na lang magtago. Tinuod yun na yung gisulti sa babae. Nga dautan ko. Nga kidnapper ko. Ako ang nagbaligya sa anak ni Joseph. Nga si Elizabeth. Ako! Dautan giday ko. Sa ko kadautan. Pero kano nahimo man kong si Dorina? Ganong nahimo man kong asawa ni Dr. Joseph Berdan?
Mao gani ang akong kwarto. May mga sapot paghihapon ko. Nga di sa soda. Ang suga. Nang! Dok, ni ana day ka, Dok. Wa pa yun mauli si Ma'am Dorina, baya, Dok. Mo ba? Ain ka sa paingon. Di gid siya mutubag sa akong mga tawag. Ginoo ko. Wa kay daw tang nahitabo ni Ma'am, Dok. Basin ba kung nasugatan siya sa mga tao nga gusto mo patay nimo, unya gikidnap siya. Ha? Naibaw baya ka nga dunay mga tao nga nag-apa sa inyong kaalautan. Hapit ka man gani mamatay. Ako ang gusto nilang patyo nang. Unya, kung nakahuna-una sila sa pagkidnap ni Ma'am Dorina, aron ikaw na mismo ang mutahan sa imong kaugalingon nila, sao naman na? Gusto ka? Posible nga nagikidnap nila si Dorina. Aron ila kong mapatay. Mao nang panawag na lagtabang sa pulis, Dok. Dili. Ha? Nganong dili man, Dok? Nawa kong imong asawa. Kinahanglan nga imo gyud ang i-report. Ang ako higalang pulis akong tawagan. At ang ilang telepono. Hala, uy, Ginoo ko, naunsa naman ni kahimtanga in taon. Hain man gyud ka day si Ma'am Dorina. Nganong kalit man siyang nawa? May do ka kwarto kinibaya. Kumpleto sa gamit. May TV. Ang kusina. Ang kusina na lang ang wala ko matanaw. Naunsa man yung kusina. Nagkaguliyang man ang mga butang. May mga butang nga plato sa sahog. O ang mga likuranan nalimbuwad. Mura magdunay nag-away din eh. Mura magdunay kayo nag-away. May hanti kami taroy sa bumbong. Unsa ba kaning nahitabo din eh. Ako ka ang dunay gikaaway din sud sa kusina. Ay, hala, oy. Ay, ngit-ngit naman hapit. Ay, wa man yun mabalik si Ma'am Dorina. Ay, salamat. Nanawag ng doktor. Ay, hello, Doc. Ay, wa pa man yun mabalik si Ma'am Dorina dire sa akong giwatan niya, ay. Pauli na lang. Arin na lang sa bahay pag paabot ni Dorina. Di na tong balik niya. Ay, yes, Doc. Puldo, naana. Misakay na ang driver sa auto. Bus, tago kamay. Bas mo si patang ganiya. Huwag yun mabalik si Salome. Buti pa sabot. Nga doon na siya importanteng gilakaw. Or dunay nahitabo niya. Kaya imposible nga di niya balik ko ng yan driver. Mao sila pagtuon ako, boss. Ang pangutana, kung hain si Salome karon. Mga papel ra ang sud ining hunos. Unsa magikadi nahitabo ining baya sa una. Ako lang kaning gibiyaan og lahos. Ug wa na nako balika. Mawawa na nako mahipos ang nga buak sa kusina. Unsa man ning sud sa usa ka hunos? Mga retrato. Mga pictures kini sa mga bata. Dagang hulagway sa bata. Mao ka kini ang ako mga biktima. Kang kinsa mga mong mga
din sa kong hunos. Unsa may akong gibuhat ninyo? Unsa man? Ay, Dok. Ay, sorry, Dok. Ngawagan ako makitis kabalayan sa ubos si Ma'am Dorina. Ay, kabala ka na eh. Makamaong manalipod sa iyang kaugalingon si Dorina. Ay, Dok, ay gabiin na pa. Hain man kasi ano? Ngayon di man siya makontak. Muring ang iyang cellphone oy. Pero di niya tubagon. Buti pasabutan nga may nahitabo niya. Bugat nga hitabo. Ay, Dok. Ay nalang ko akon. Ay pangitao na to si Ma'am Dorina. Salamat oy. Sige na, pahuway na lang una. Ugma lang tamang ngita ni Dorina. Ay, sige, Dok. Diin ka matog, Eman? Oh, Nika? O ako ni. Diin ka? Nga nung milikaw kang ikaw ra. Huwag gani ka magdaog tao. Medyo nausab ng imong style, da. Unsa man kay rason, ha? Gikapoy ko, Nika. Kung gikapoy ka og wa kay tog, labaw na kung gikapoy sa pagpaabot nimo. Og sa paghuna-huna kung diin ka. Unsa man? Ganon di man ka mutubag kung tawgan ka, ha? Unsa may nahitabo nimo? May importante kong gilakaw. Og nahibaw ka na kung unsa ni Nika. Okay. Misulti ka nga tuwa kang durin ang kwarta nga halin sa bata. Unya, unsa man? Kinahanglan ba gyud ay nga ikaw gyud mismo mulakaw og mangunay sa pag-adto niya? Oo! Tungod kay di ko gusto nga mabalita na sabta. Ayaw na lagot pagpamakak! Klaro kayo nga dunay mas bukat na rason kung nga nung mulakaw ka na karon nga way bodyguard. Unsa man? Kabit ni Mas Dorina? Ha? Ay! Nika! Gihatagan ta ka sa tanan. Naanak tanang butang nga gipangandoy nimo. Pero wa ka na magpasabot nga mahimo ka na mo dominar nako. Ako paghihapon ang hari na nagrupo og bisan unsa nga buhaton ko ayaw ko kwestiyon na. Kapati ka ba? Di ako gusto nga pabation ko ni mong magduda ka sa kong mga lakaw. Ani ka? Ayaw na yun ni Usba. Isakpa ko niya. Ay, ako niya. Ay, ako niya. Basig na sa naning ako niya. No. Oh, nasuko siya. Buot ipasabot nga sekreto ang iyang mga lakaw. Og dili mahimo nga ako mahibaw-an. Mao di kini ang akong kama sa unang panahon. Ug kay dautan man kong pagkatao. Daghang krimen ang nahitabo na ini maong kwarto. Natupag na ang uban kong mga pangutana. Dili ako si Dorina. Ako si Salome. Ang kidnapper.
Nagdamgo na sa kun ni Dorina. Miambak sa paril. Sa luyos ba eh. Dorina. Dorina. Ay, nakabati sabi kagabi ni singgit si Doc. Ay, ay, kabati mo lang. Ay, ako magganion tang diliyon siya kwarto, pero wala lang, kay masok ko niya. Ay, nahilom naman siya. Naguol gyud na nga wa mauli ang tudro ng iyang asawa. Loloy. Ay, Doc. Pag-ilis, Noy. Maglakata. Atong pagitaon si Dorina. Buntag naman di ay. Kasakit sa kuko. Basta kayong ako sinina sa singot. Kalimut. May suot pa ka mga sinina ka ng aparador. Puno sa sapot kining aparador. Sapot sa mga babae. Buti pa sapot. Nga ako kintanan. Unsa man ang gipapilit sa bongbong ini aparador. Natapunan siya sa mga gihangya nga sinina. Dili. Picture kini sa... Picture kini ni Elizabeth. Siyagin kini. Siyagin kini sa gamay pa siya. Naglingkod siya sa bato na pin sa dagat. Ang anak kini ni Joseph. Og sa tinuod niya si Dorina. Ako gidi ay ang nagbaligya sa bata. Ako. Si Joseph. Nanawag na sa siya. Tubaga yung tao ko, Dorina. Please, tubag ako. Ay, Dok. Ay, mura din na siya mo tubagi mo, Dok. Doon sunggi kayo na itabo niya. Hain mo kasi karon. Oh. Kinang magkasulti gid mi. Ay, Dok. Ay, paminaw ko, Dok. Ay, mo pa ulit. Ay, ito si Ma'am Dorina. Wa man sa kukulbais niyang pagtawa. Kaya wa may nagtubot ng hitabo sa ubos sa nasunog ninyong bay. Ha? Ay, nangutan na naman ko sa mga tao sa gianan, Dok. Wa man sila magkabantay nga doon ay gubot. Mao ka nang nabalakan ako. Ah? Kung nga nung way nakakita ni Dorina nga midulhog sa ubos. Ay, unya, Dok. Ay, unsa man ha? Asa man tayo ining mangita ni Ma'am Dorina? Aw. Ato lang ta mangitag balik ni Ma'am Dorina sa ubos ng kabalayan, boss. Ang giadto ni Ma'am Dorina. Wa sa Dorina dito. Nakasiguro ko, anak. Ha? Maglibot-libot na lang ta sa syudad. Mamasin ta. Nga masugatan na nato siya. Ay, sa inyong mga gitaan nga restaurant, Dok. Ay, basing duwa siya dito. Okay, sige. Mamalik ta sa kananan nga among gikan ang gahapon. Basi mibalik siya dito tungod sa bata nga iyang nakitaan.
ang mag-ul karon. Klaro na kayo nga kidnapper ko. Ug ako ang nagbaligya sa anak ni Joseph. Ug sa tinuod nga Dorina. Sa mga ako kipuhan sa bata. Kinalang ako kinimahibawan. Elizabeth, sorry. Kalaban sa ko. Pero kinalang ako subayon ang ako pagkanautan. Wa gyud ako ikaluha. Ako kini si Salome. Kini picture ni Elizabeth nga niya sa aparador. Dito kini kuha sa carnival. Sa carnival kini ay may mga og bata sa una. Pero unsa man tong gisulti sa babae? Nga kalit ko nawa, human ako makuha ang katapusang biktima nga si Elizabeth. Unya, nasuko ko na ang buyer nga si Mrs. Grace. Kinsa makini si Mrs. Grace? Asa man din siya nako mahimong makitaan? Elizabeth, ayaw ka pala ka. Pangitaon ti ka. Pangitaon ti ka bisan unsay mahita po. Magkahinumdum na lang unta ko sa nangaki. Asa na masok ka? May mo bang mahibaw ko? Oh. Sorry nga, napasakitan ta ka. Concern lang ko si mong mga lakaw. Hindi ka angay nga magsilos. Huwag ko magbinuang ni mo. Pangwarta ako gilakaw, uko nilain. Okay, sige. Diyan ka na. Nahibaw ko nga may kita ko ka, Eman. Dili lang unta ko ni mo pinuangan. Kay mga kayo gitang tanan. Ay, Dok. Wa man siya din sa restaurant si Ma'am Dorina. Mga aon na lang ta din eh. Una ta mamauli. Magpalabay una tag pila ka oras din eh. Ay, ikaw ang mahibaw, Dok. Makita na lang unta nato si Dorina. Ay, Dok. Ay, sa'yo mong unahuna ba? Ay, kinsa ka ang pakikitaan ni Ma'am Dorina dito sa kabalayan sa ubos sa nasunog ng inyong bahay? Ambot. Wa ko mahibaw, noy loloy. Unsap kay maayon akong sunod ka buhaton. Unsap ba ako isulti ni Joseph kung mo pauli ko karon? Angay ka na ako isang sultian sa kung nadiskubrihan. Pero kidnapper ko. Posible nga iya kong ipadakop kung mahibaw siya nga ako ang responsable sa pagkawaha ni Elizabeth. Magpahangilang una ko. Una ko mo pauli. Hello, Leopoldo. Boss, niasa ko sa ka-beach si Salome. Misuchi sa usa ka cottage nga daptin kis dagat. Mao ba? Mao na, boss. Sige, pabuta ko diha. Hain lang ka na napita.
Naglibog pagyud ko. Sa may sunod akong buhaton. Unsa man. Kinalang dili ko masayop sa akong sunod ka buhaton. Hain makakaroon ang tinuod nga Dorina. Kanindot pamation sa katawan niya ng grupo sa mga nangaliko. Way sagol kaguol ang ilang mga gipati. Pero ako, abnormal ang akong gipati karon. Wa ko makasabot kung angay pa ba ko mabuhi ni kalibutan. Unsaon ko man sa pag-atupang sa Diyos. Leopoldo. Boss, naanang maong kati si Salome. Wa ba siya ikauban? Wa, boss. Wa ba siya magduda nga gisunda ni mo siya? Nakasiguro ko, boss, nga wa siya makabantay. Sige. Makuha tag cottage doon sa cottage ni Salome. Isira dayo ng pultahan, Leopoldo. Oh, boss. Boss, ni alam kita sa cottage doon sa cottage ni Salome. Unsa may sunod mong plano? Ako nang bahala. Ikaw, ayaw gyud paggawas din sa cottage. Yes, boss. Sige, dini ka lang. Paghuwat sa kung tawag. Yes, Boss Eman. Kinahanglan magkasod na gyud kog balik sa kinabuhi ni Salome. Kanina ram kita din eh. Pero, wa gid si Dorina mito nga. Ay, o nga, Dok. O sa may hunahuna ni mo. Mamauli lang tas bay. Aw, ay ikaw may bao, Dok. At doon lang ta magpaabot sa pagpauli ni Dorinas bay. Parehas palang unta ko sa mga normal nga tao. Kung wa palang unta ko ma-amnesia. Wa unta ning ako mga kalipong karon. Unsa mo gikadi tinuod nga nahitabo nako. Karon nga sigurado nako nga dili ako si Dorina nga asawa ni Joseph. Klaro na lang tayo nga namakak si Joseph nako. Pero hain mo gikadi ay ang tinuod nga Dorina. Dorina? Oh. Ikaw na? Mr. Castor? Oh, ako. Huwag nangipay ko nga nagkita ta. Emmanuel, wag ko man niya aron magpahayahay. May anhi ko kay... Ni aka aron mahibaw ka sa tinuod, Salome. Unsa? Salome, hinumdumi ko. Unsa man ang imo mga gipanulti? Ngano kisapit man ko ni Bong Salome? Tungod kay mao ka na ikaw. Ikaw si Salome. Unsa? Salome, balik na ko. Dili ako si Salome. Ako si Dorina. Ikaw si Salome. Ikaw ang akong asawa. No! Wa ko makailan nimo. Wa ko mahinumdum nimo. Dili ikaw ang akong bana. Salome, nagsulti ko nimo sa tinuod. Kung ikaw pa ang akong bana, nganong nabuwag bang ko nimo? Daghan ang mga katarungan kung nganong nagkabuhag ta. Pero, di na importante ang mahinungdanon karon nga nagkita ta pag-usab. Busa, balik na ko. Sa ako nang gikaingon, ako si Dorina. O si Dr. Joseph Berdan ang akong bana. Busa, palayo na ko. O ayaw na kong sampitaan ang pangalan nga Salome. Kay dili na ako! Ikaw si Salome. O kinahanglan mo balik ka na ko kay kasal tag duha sa simbahan. Unsa? Pero may asawa ka na. Ayaw kong libog-libog
buga! Wahin ang miabot sa kong kinabuhi si Nika. Og igo ko lang siyang gihulip sa kamingaw nga ako gibati sa dinawa ka. Ha? Tuho iko, Salome. Ako ang imubana. Dili ka na tinuod! Dili ka na tinuod! Dili! Ayaw kong talikti, Salome. Ano ba? Kung buktot? Kung dili ka gusto masakitan, Emma na. Palayo na ko. Ug ayaw na kong sampitan sa lumi. Saan mo sa kinagipanulti ni Mr. Castor? Iya kong asawa. Ug ako si Salome. Dok. Oh. Dok. Naragi mong kape, oh. Salamat, Nang Lingling. Dok. Wa jud din ninyo makit si ma'am in town? O pagita, pero magsigir ag bagting yung cellphone. Di niya tubagon. Hala, uy. Wa ka to siya mangluod, Dok. Wa man mi mag-away, Nang Lingling. Maayo ang among sabot pagkabuntag nga di sa Mulakaw. Wa lang ko'y kalibutan nga nagplano na di siya nga muadto sa among bahay nga nasunog. Hala, no. Mayon ta kong pauli na sa Dorina. Nabalaka kay ko niya. Salome, ablay kinipultahan. Magsulti ta. Sabuta na tong maayo kining nahitabo na to. Kung gusto kag kamatuoran nga ikaw si Salome, may kapakita ko nimo kamatuoran. Unsa kini? Ang ato marriage contract ug mga hulagway sa kasal. Oh. Kung gusto ka nga makakita niini, pabuta ko din. Kaya ako kinikuhaon. Tinuod ako gisulti nimo, Salome. Imo kong bana. Wala ko musulti dayon nimo tungod kay may laing lalaki ka na nga gipailana ko nga imong bana. Kuhaa ang mga ebidensya nga imong giingon. Oh, ha? Imo bang kakong asawa? Pues, pakit ako sa giingon nimo nga mga ebidensya. Okay. Sige. Paabot ako din. Sige. Kinahanglan yun di ay nga mo pauli ko sa mong karaang bahay. Unsa man to iya gipanulti? Iya kong asawa? Misimot naman hinon kakutaw ang akong utok ini. Anong naapil man si Emmanuel Castor sa kasamok sa ako kinapuhi? Unsa pa magyulain ako mahibawan karon? Unsa? Mga doon sa karaan ninyong bahay, boss? Sa doon sa sapa? O, Dopoldo. Oh, sige, boss. Pero, dili ka hata masigpatan nila ni Ma'am Nika dito? Magamping lang ta. Wa mahibaw si Nika nga ako ang tag-iya sa kabay daplin sa sapa. Busa dili mahimo nga motonob siya ditong dapita. Oh, gaya na raban ni mo, boss, nga wato ni mo maduaw. Dali na, maglakaw na ta. Tuwan ito sa karaan mong bahay ang akong gikinahanglan. Kinalang paabuton ko ang pagbalik ni Emmanuel. Kinalang mailahan ko ang tanan na kailan ako sa akong pagkasalume. Huwag yun ay ko'y kaluha. Ako kini ay si Salome. May nag-text. Si Joseph kini. Sweetheart. Pauli na. Tubag ako, Dorina. Nanawag siya. Hello, Joseph. Salamat ngayon mo naging gitubag, Dorina. Hain ka magkaroon, ha? Guhaon ka. Abi ni mo, nabala ka na kay kunin mo. Masumay nito buo ni mo, ha?
Nganong wa ka naman nimo balik ka sinoy luloy. Unsa may imong giadtos ko bayan sa ubos sa atong bahay nga nasunog? Joseph, ay kabalakan ako. Mupaulit ako. Dorina, Doon na lang ko'y gihusay sa gubot akong huna-huna. unsa man na ha? Ato nang tabangan og sulbad. Bana ko nimo. Makatabang ko nimo Dorina. Joseph, Dorina. ang kuan. Dorina, I love you. Kana ang gitang simong nuna. Mahal kay tika, Dorina. I love you too. Ayaw kabalakan ako. Uway daot ang may tabo na ako. Doon na lang ko'y gisulpa na ba? Ug mahibaw ka rin ini. Dorina, please. Sa aray ko nga di ko nibigyan. Bisan unsa pa kagubot ang imong nauna. Please, ay ko biyahin. Ikaw na lang nahibilin ako, Dorina. Ikaw na lang. Oh, isaad ko, Joseph. Dili ta kabiyaan. Bye. Ngano man eh. Ngano mo tinuod man ang ibating pagmahal ni Joseph na ako. Boss, abog na may nagpuyo inigdaan yung bayo eh. Taon-taon na gini ay ngawa kini malimpyo eh. Boss, ano imo man gitago ni Ma'am Nika ang bahay? Naibaw ka gyud kung ngano. Pabuta ko diha. May kuhaon ng kos kwarto. Di ko na gyud ko buhian pa Salome. Kinahanglan makuha nako ang unsa man ang naa nimo. To arang hunos. Dok, ay bug ato tingali tayo ng imong problema. Kay unang higayon nga nakig-inom ka na ako. Gusto lang kong makapahuway ang akong utok sa kabalakan ni Dorina. Wa pa ko'y tug. Kinahanglan makatug ko karon. Ay, doktor man ka, Dok. Ay, niinom lang unta kang tambal para makatuka. Noy Loloy, unsa imong mga pangagpas sa gibuhat karon ni Dorina? Aw, ay kung buutan siyang pagkaasawa, ay business ang iyang gilakaw. Business. Hmm. Og unsa man sa kahang klasiya sa business? Aw, ay dili yun ni monkey business. Dili ko mosugot nga luiban ko sa akong asawa. Noy Loloy. Ah, Dili lang unta lalaki na kaingon nga wa siya mo pauli. Salamat nga wa na manawag si Joseph. Mas makapanguna-una ako og tarong kung dili magsige og bagting ang akong cellphone. Oh. Kisa man nanugtok. Kisa na naa sa gawas? Ako kini Dorina, si Iman. May balik ka, cute. Oh, mibalik ko. Pero dihatag ni mo ang atong marriage contract. Huwag diya pa. Tanawan eh. Mga higala, gidapi ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Virad sa direksyon ni Uji Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 15 sa Limbo, no? So, napaminaw na ninyo, no? Bisan sa pag-vlog na to, wak pala ito ma-mix. Kung wala pa ma-upload. Pero, matik naman eh. Sunod sa video, drama na, no? Nakaroon magbasa na dahil ko sa inyong mga comment, mga ka-listeners, no? There is sa John Kent Anota. Hindi kinikalma ang cellphone. Hindi lang tayo mo gara-gara ron, mga ka-listeners, no? So, ang una si Rosel Magbuo. Ano po title ng team song? Title sa team song sa Sicilia. Ang title ay This Girl Has Turned Into a Woman by Mary McGregor. Balik ko na ko. This Girl
Has Turned into a Woman by Mary McGregor. Mao na team song title sa Sicilia nga drama, no? So, salamat sa imong pagpaminaw, Rosel Magbuo. Nya si Sunny Boy. Salamat sa pag-upload, boss. Shout out ko diha sa Tilasan Artilim, kay Sunny Baligasa o kay Sam Baligasa o sa mga orasyon family with Tulo ka Heart, no? So, salamat Sunny Boy, no? Og likon ako, shout out kuno sa Tilasan Artilim, kay Sunny Baligasa o kay Sam Baligasa o sa mga orasyon family. Gi-shout out mo ni Sunny Boy, no? O pasensya kay murag madungog ninyo ang music sa FM, no? Ay noon murag di man maklaro kayo kay naman kay noise cancellation. Ug si Edwin Pancho, lamat boss dyan, indot na jud ni ang limbo. Mo gyud no, di excited man kakayo no ko. Pwede pug ka maminaw dito sa advance nga channel, no, kay para di ka mabitin Edwin Pancho, no. Pero salamat gyapon kay kanunay kang naminaw diri sa kung channel bisag naulahita, no. Yeah, si letter L ang profile. Hello Sir Idol, thank you kayo with heart. Salamat kayo, no. User may nakabutang. Letter L ang profile. Yeah, si iMemes YouTube. Salamat sa part 14 sa Limbo with heart. Salamat kayo iMemes YouTube, no. Napaminaw ninyo ang part 15, no. Ug si Ma'am Isim. Wow, finally Idol, gipaabot yun din ako permi. Salamat kayo Idol. Og please amping po permi. Health first, listening from Indiana. God bless as always. With prayer, Rose, Gumamila, heart, with prayer gapon. Salamat kayo Ma'am Isim, no, sa kanunay pagpaminaw o pagsuporta. Ug si Saisi Morales, upat ka heart og emoji nga nagpahiyom nga namula ang aping. Salamat kay Saisi Morales. Ug si Jocelyn Infante, Lord, salamat na apod mi paminawon with Tulo ka Heart. Salamat kay Jocelyn Infante, no. Si si RG Tantoy, Happy Ducky Duck, Idol John Kent Anota. Lagi sa pagkatinawag gusto na ako nang i-upload yun ang sumpay, pero saon lagi ning nag-agad pa maguko sa salida o kanas amahuman mga kalisteners, no, kay gihangyo man ko sa writer sa mga drama, no, nya garespeto man gid taan mo na nga paabot lang gid taan basta kay ako nang ipadayon pohon. Nya si Chichina Coino, Chichana Coino, salamat sa pag-upload. Way sa payan Chichana Coino, no. Si Annalyn Samson, anindot aning dramaha Idol, salamat kay sa pag-upload always nimo Idol. Amping always o God bless you nimo always Idol. With 5 ka heart. Salamat kayo Annalyn Samson. Si Carmila Binaraw, morning Lord, sa wakas na jud sumpay. Thank you kaayo, God bless with 4 ka heart. Salamat kayo Carmila Binaraw. Og si Danila Gonzaga, thank you so much Sir Jan sa pag-upload. Keep safe always and may God bless us always with Tulo ka Heart o Tulo ka sign of prayer, no. Salamat kay Danila Gonzaga. Si Rico Rini Gadularuya, thanks Sir Jan sa part 14 sa Limbo with Tulo ka Heart o Tulo ka likes. Salamat kayo Rico Rini Gadularuya o part 15 na gino, napaminaw na ninyo. Nya si Ginny Taksan, salamat sa update sir with heart. Isa pa yan Ginny Taksan, no? Salamat po sa imong kanunay nga pagpaminaw. Nya si Rien Luwagi, salamat boss, nagulat ko ani. Isa pa yan Rien Luwagi, no? Salamat sa imong kanunay paghulat o pagpaminaw. Og si Algin Corsiga, agoy kulba hinam na jud kayo Lods. Salamat Lods, amping firmly with heart. Salamat Algin Corsiga, no. Nya si Jean Ruiz, wow, naana
wow nakaayo jud. Salamat idol Amping Perme with tulo ka heart. Salamat pud nimo Jean Ruiz no sa imong kanunayng pagpaminaw. Si John Bert Bagyo Sumundong. Shout out sunod video lods. Shout out nimo no. John Bert Bagyo Sumundong. Salamat kayo sa imong kanunayng pagsunod o pagpaminaw. Ug si Jean Love Amat. Salamat Sir Jan sa pag-upload sa bagong sumpay sa drama. Naana pod ko paminawon samtang nagtrabaho, buhay OFW, ipaagi na lang sa drama aron mawala ang kamingaw. God bless you with duha ka heart. Salamat kay Jean Love Amat no sa imong kanunay nga pagpaminaw no sa mga drama nga mao ra kauban sa imong pagtrabaho no. Salamat Jean Love Amat no. Ug si Badiday, salamat sa sumpay loads, katulog gud nako gibalik-balik paminaw kay matulugan ako kay gikapoy ko work. May duha ka emoji nga katawa nga nagluha ang mata ug gipaningot. Salamat kayo Badiday. Parehas ta makatulugan sa nako ang pag-mix no, pag-upload tungod sa dugay i-mix no, moabot sang oras niya. Ang pag-upload pag hinay kay data mo nang makatulog pud ko. Nya, salamat kay Badiday no sa imong pagbalik-balik ug paminaw no. Ug si Miko, agoy nagkanindot na gyud. Daghang salamat sir, bisag kapoy kuti pa gyud pero imi good ning gipaningkamutan og pag-upload. Unta dili ka ma-stress, laban lang sir. With emoji nga nagpahiyom og tulok ka sign of laban lang no. Salamat kay Miko. Ug si sa Pantas Vlog ting sa sumpay sa Limbo Idol nagsunod jud ko ani nga drama. God bless Idol with pito ka heart no. Salamat kayo sa Pantas Vlog. Ug si Angelica Birami, salamat sa sumpay sa Limbo Idol. Duha ka emoji nga pahiyom nga namuha og nanlupad yun yung tulo ka heart no. Salamat Angelica Birami. Letter L ang profile, user na nakabutang, asa man ang sumpay sa Happy Dakidak. Nice kayo watching you from Holland. Nice drama, hulat me sa episode 7 please. Puhon-puhon no, hindi lang kumusaan kay nag-agad pa ko sa salida ka na sa amahuman mga ka-listeners no. Madlok po ko magtuman ba kay basin og ipa-delete na hinong tanan. Ano pasinsa kay mga ka-listeners no, di yun ko makabuot ani kay ang writers ni mihangyo ba. Ug salamat sa imong pagpaabot no. Nya si Po and Friends, hinaut nga dili ka mapulaan og upload dyan kay di pud ko mapulaan og no skip ads agig suporta sa imong channel. Salamat kayo Po and Friends no nga nagig pug ka kanunay no nga nagasunod og paminaw no. Salamat sa pagdili pag-skip sa mga ads no. Og si Rochelle Mariano, salamat sa pag-update Sir Jan, always ko gahulat sa imong update. God bless. Salamat po kayo ni Rochelle Mariano. Og si Red TV Gamers, ang Limbo 100 times ko madunggan nga unsa. Wa nay lami. Ayaw hilak sa comment nako kol. Bingit man ka oy, kung dili ka magpa-comment, ingon ana pahuway na sa dayon. Unsa naman is unsa naman is Red TV Gamers no? Mura mag-init ka sa ulo. Pag nasuko siya sa kung gitubag sa niagi nga vlog mga ka-listeners no, katong bias daw ko kung di na ko basahon iyang comment. Muna akong gibasa nga ako pod nga gi-explain ba nga mas daghang ganahan sa DYHP kung nga di ko mutuman sa iyang sugyot nga mangita og laing drama sa ubang istasyon no. Nya mura bag nasuko ni si Red TV Gamers. Liman ka ng papawayon ako sa dayon. Kuya ni siya comment mga ka-listeners, mura maggalit sa mundo no. Ang libog puta ni nga drama round ta man pero murag madala gyud sa emotion ba. Di pa da sa emotion Red TV Gamers no. Kaya naman kay saktong huna-huna. Kung di po kaganahan sa drama sa DYHP, pwede magdi ka maminaw. Pwede mangita kag laing istasyon ug didto ka mo pundo no. Di kay
ang imong kalagot diri nimo ipahungaw sa atong comment section. Wa ka ganay sa drama, wa man pug kapugsa in tawon, no? Masuko man ka og dili ko muuyon sa imong gusto. Uy, suko Irate TV Gamers, no? Kay drama raman taon ning atua. Naman kay saktong hunahuna, aber pwede nimo na gamiton imong common sense, no? Na mangita kag laing stasyon nga adto ka magpabilin kung ganahan ka sa mga drama. Alam pugsa imong kaugalingon kung di gyud ka ganahan sa drama sa DWHP. Kaya ang DWHP wa man pud mamugos nimo. Maminaw ka nila sa ilang drama. Mas daghan man ang ganahan sa drama sa DWHP. Ug apil na ko ana, ang ganahan kay ko kay nagbata ko kung paminaw ning DWHP, no? Kasi ikaw wala ka nagbata sa DWHP mo na nga dili ka ganahan, no? Nga na may daghang istasyon. Kung ganahan ka sa ubang istasyon, padayo, no? Nya og di ka ganahan diri sa drama nga atong gi-upload nga gikan sa DWHP, ikaw ra po'y akong tubagon sa imong gi-comment nga pahuway na sa dayon. Bitaw joke na kasi masuko po ni si Red TV Gamers, no? Imo ra ba ning comment no kung ara pang ibalik ba? Hindi ka ganahan, ikaw na lang pahuway sa dayon aring ato ang channel, no? Pwede mangita kag laing istasyon, no? Kay murag galit na galit kayo ka sa drama nga wa ka kauyo, no? Nya i-apel ba ko nimo nga papahawayon na sa dayon. Mura man ka og naay kasuko. Bitaw Red TV Gamers, pasensya kayo kung wa ka ganahin, no, sa drama sa DWHP. Salamat mo sa imuhang pero wa ka ganahi pero naminaw man day ka, no? Sige magka-comment. Uy, mura na nagpapansin na din si Red TV Gamers di ay. Ako na siya ganahin mga ka-listeners pero nagsigig comment, no? Sa ato pa naminaw yun. Salamat Red TV Gamers, no? Kay naminaw dahil gyapon ka bisag wa ka ganahin, no? Salamat kaayo gid. Pasensya gid nga di gyud ko mosugo sa imong sugyot, no? Nga mangita ko lang istasyon. Pero salamat kaayo gid kay bisag wa ka ganahin naminaw gyapon ka, no? Salamat kayo Red TV Gamers, no? Ug si Aisa Alcosaybe, hala oy makalimbog man jud ni admin oy. Salamat sa sumpay always, nagulat sa umaabot pang mga sumpay mo. Salamat kayo Aisa Alcosaybe, no? Na padayon nun gyapon nato ni balag na ulahita. Bisa ng uban ay balo na gud ani pero ganahan gyapon sila mobalik og paminaw. Salamat kayo, no? Og kanimo Aisa Alcosaybe. Og si imuha day gyapon ning comment, no? Di na ko kapaabot sa buntag admin karon ako mamati gabi here sa amo mga 20 admin. Salamat sige jogging diha. Di man sad katambok pero maayo sad na exercise po. With emoji nga wow, no? Og duha ka emoji nga katawa nga nagluha. Salamat Aisa Alcosaybe. Itaw di man po ko tambok kinoon pero na problema ko sa bilbil. Kaya ko ang mga pantalon guot-guot na mga ka-listeners, no? Muna akong bilbil, akong gustong wag tangon ng bilbil kay ako mga pantalon di na ako masuot. Pero bintaron kay na arang na. Pero gusto pa jud ko nga mo pagbalik sa una ang akong lawas nga bisag 27 nga sukod maarang gyapon. Karon 28 guot na. Mao man tanay akong hawak 28. Karon moabot extend na lang ko 29. Apa jud isa 30, no, nga pantalon kay atong niagi ko kadako di man jud masuot nako ang 28. Natanggong napundo akong mga kuan ba pantalon. Ang akong 29 nga gipalit guot gyapon katong nindako ko. 30 gyud guot gyapon. Na problema ko mo nang jogging ko para bisag 27 nga hawak maarang gyapon, no. Nagkamot pag jogging mga ka-listeners, no? Salamat sa imong komento di ay ni Aisa Alcosaybe, no? Ug si ano man to? Naman mo ganag self Peter Elan profile. Hello sir idol, thank you kayo sir. Kalingawan na mo
sa lain nasud amo kalipay. Salamat jud kaayo with prayer og duha ka heart. Salamat kaayo letter L ang profile no user na nakabutang. Og si Purita Cabo Verde, thank you so much for uploading this episode, sir. With tulo ka heart. Salamat po nimo Purita Cabo Verde no. Og si Ma'am Isim, thank you idol, minaw lang ko. God bless as always. With sign of prayer duha ka buok, heart duha ka buok. Og gumamila duha ka buok. No? Red of pink. Salamat kay Ma'am Isim no, colorful kay nimong comment ba. Og si Saisi Morales, idol, kumusta? Amping kang tanan with emoji nga tulo ka buok nagpahiyom nga namula. No? Okay ra gyapon Saisi Morales no, laban lang gyapon siya. Medyo usahay murag bation jud kakapoy sa pag-edit no, pero laban lang gyapon. Kaya naaman mo nga gapaabot no. Salamat kay Saisi Morales no. Badiday itiit, wow na jud ako gihulat idol. Salamat kaayo sa sumpay with emoji nga nagpahiyom. Salamat po nimo Badiday no sa imong kanunay pagpaminaw. Si Jocelyn Infante, wow salamat Rules na jud amo gihulat nga drama with tulo ka heart. Salamat po nimo Jocelyn Infante no sa imong kanunay nga pagpaminaw. Si Annalyn Samson, agoy na bilar ko aning dramaha idol kay busy man sa adlaw. Uban-uban sa amo gitiwas og gabi paminaw. Nabilar jud ko kay maka-wifi, makawili man pud maminaw gud. Salamat kay Annalyn Samson no. With unom ka heart. Napad jud sa comment nimo nga kana dol pasingot amping always idol. God bless you always nimo. With tulo ka heart no. Salamat Annalyn Samson. Og si Danila Gonzaga, thank you so much for today's upload. With tulo ka heart. Keep safe always and may God bless us all always. With tulo ka sign of prayer no. Salamat kayo Danila Gonzaga sa imuhang kanunay jud nga pagpaminaw no. Ug diri reditaman ang comment mga ka-listeners no. Salamat kayo sa inyong kanunay pagpaminaw ug punpuhon murag mag-edit na pud ko sa kuan. Ni balik ko tungod nimo tingali or di ba sa munyeka. More to mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners ug God bless atong tanan.